Girescue sa mga mananagat o mga barangay opisyal ang pawikan nga natrap sa bungsod sa barangay Lasang, Davao City. Samtang balyena nga napalgang patay sa Jose Abad Santos, Davao Occidental tungod kuno sa Katigulangon. Ani ang report ni Jandy Esteban. Sige, uwang. Kaya magbabalik. Patay na yun. Pahiyag. Tungod sa kadako ug kabugat sa pawikan o green sea turtle, dili kini makaya og karga sa usa ka tawo. Busa gitabangan na kini sa mga mananagat nga makuha sa bunsod human matrap sa barangay Lasang, Davao City. Mitabang usab si Kapitan Alan Simuag sa pagrescue sa pawikan. 150 centimeters ang kataas niini, 80 centimeters ang kalapad ug anaa sa 325 kilos ang gibugaton. Gibalik dayon nila kini sa dagat human masuta nga luwas na. Ang green sea turtle gikonsidera nga endangered species ug dako usab ang tahas niini aron mamintinar ang pagbalanse sa ecosystem. Pero motabang sila para murag ilimpyo mga janitor sa coral reef. Unya kaya sila abot sobra 160 kilos, so taas jud iyang lifespan. Pero out of 1,000 iyang itlog, less than 1% will survive para naabot sa maturity. So highly endangered niya unya tungod sa overfishing, human consumption, sangit sa mga pokot. Bilungtad sa usa ka semana ang pag-eksamin sa patanglawas sa labihan kadakong sperm whale nga napalgad sa baybayon sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. 60 feet ang gitas-on niini ug 10.5 feet ang gilapdon ug gibrabara ang mutimbang og 40 tons. Gikolekta usab ni bone collector Daryl Blatchley ang mga bukog niini ug nadala na sa Davao City aron mapreserba. Base sa resulta sa necropsy, namatay ang balyena tungod sa katiguangon. Ang cause of death namong i-rule ito is old age o niya tiguang na siya. Na maximum size na talaga niya, natural death. Wala dyan nakita isa ka plastic basura, walay nasama tungod sa barko, walay entanglement, walay PC, walay unsa. So natural death. So parang kami sa museum, lipay dyan mi. Dili mo lipay na namatay ng hayo, pero lipay kay rare nakita yung natural ng matay tungod sa tiguang. Hugot sab ang panawagan ni Blatchley sa katawhan nga protektahan ang kinaiyahan aron maprotektahan sab ug dili magamatay ang mga mananap pinaagi sa responsableng paglabay sa mga basura. Sumala niya, dapat butangan og ngipon ang pagpatuman sa solid waste management. Kung government official lower in, higher in, kung walay action, walay enforcement sa palao, dili ka ng pili-pili lang unsa na pwede pagdakpon para na multa, dapat i-action naman lahat. Because if they're not doing their action as an example, siyempre, di mo to ng mga tao. We have the rules. Pero murag og buhaya, walay ngipon. Bay mo hatlok. Murag butiki na lang. Kauban si Melchor Awing sa kamera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao.